O karon sa detalye sa atong mga balita. Posibleng isumite sa DPWH ngadto sa Ombudsman sa katapusan sa buwan sa Pebrero ang report. Kabahin sa investigasyon sa mga flood control project sa Cebu, human sa serye sa bagyo. Lakip ng grabeng epekto sa bagyong Tino ni adtong Nobyembre miaging tuig. Kung diin, nakaapekto kini og 1.5 milyones ka pamilya ug nakapatay 253 ka mga tawo. Mitumbok si Secretary Vince Dizon sa DPWH nga ang iyang buhatan og ang Independent Commission on Infrastructure ICI nahumanas pag-validate sa 50 billion peso projects gikan sa tuig 2016 hangtod sa tuig 2025 ug posibleng isumite ang findings ngadto sa Ombudsman. Sa iyang inspeksyon sa Mananga River sa Talisay, gibando ni Dizon ang pagpalapad sa suba o guban pang suba sa probinsya aron malikayan ang pagbaha. Gingon usab niya nga magpadayon ng DPWH paghatag og suporta ngadto sa Ombudsman ug adunay weekly meetings sa mga leader sa opisina. Sa miaging mga kaso, ang DPWH nagsumiting mga reklamo batok sa pipila ka mga opisyal o kontraktor. Lakip na sa St. Timothy Construction ni Sara Diskaya tungod sa mga anomalyosong flood control projects dito sa La Union o Davao Occidental. Kasikas Express.